Okay, may gabi guys. Natay tubagon guys. Okay. Pangutan na. Kanang asawa sigig pangutang engineer. Unsay buhaton? Wa na guys. Are na sa tas banking and finance. Unsay pangutanan niya? Kana daw nga asawa nga sigig pangutang. Wa na. Nagpatabang na gyud. Nagpatabang, nagbalibad. Pila naman day naglinya da pre? Pila na naglinya sa manukot. Ay. Mura sag nanaygon di ay Pasko ra baron. Kumusta unsa yung mga teknik nyo diya nga pagbalibad? Ya. Perting daghanan na siguro ning utang kay nagpatabang naman. Oh. Nganong sige man sa nagpangutang imong asawa? Oh, nakuan na hinontong imong kuan ginansya. Ginansya sabong. Nakuan na hinoon igura bayad sa utang. O baka grabing kayod nimo sa construction pag sweldo sa Sabado, overdraft no? Na advance ni Mrs. Naunsa man sa na oy. Advice ako na sa imo pre, kanay imong asawa nga sige pangutang. Ala, gapusa na. Ayaw ko! Gapusa. Nga ano man na sige man nagpangutang oy. Bitaw, seryoso pre, nganong nangutang man sad na siya. Oh. Basin og kuan. Basin og kuan ba? Namanggoy mga example. Kami mangutang na namangin may utang. Di man masilbi way utang, di ba? Nagpalinding or nagloan para sa kuan kanang dugang kapital sa negosyo, ana ba? Or nabatay gamit sa balay nga gusto na to mapalit pero dili pa kaya, or example mga motor ginana ba nga magamit sa atong negosyo. So diha mangutang kita kay hindi man nato makaya og cash nga na ba, hindi na to mabulto. Ay sa ka problema nya. Ang importante ana pre, kung mangutang manggali imong asawa, dapat kung example kami kung magloan na may pirma, naman ko'y pirmahan nga nakahibaw ko ba nga approve sad ang bana. Amot sa inyo. basin og ang nahitabuan na ang asawa ray sigig pangutang, oh nya ang bana sigig bayad, o nya wala mo'y cash flow ba kana bitong budgeting. Oh ang ako i-advise ingon na ni kuwaasan ninyo ang inyong weekly nga kita ba or monthly nga kita. Anya kung mangutang mo, so automatic mag expenses man to siya. Oh, i-minus kung basin og mas dako pang utang kaysa kita, ana magka-Alzheimer mo na. dili na mo ganahan mamayad ana. No? Basin og katong joke nga nasiis na asawa, nakalimot na sa utang. No? So, ano siya? Bantayan ang inyong cash flow. Nya okay ra gid mangutang, wag problema na. Why problema na oy, basta kamo duha naibaw nga muna ang inyong utang. Ang problema ana kung ang bana wala naibalo or ang asawa wala naibalo, unya pag panahon na sting bayad na karon, ana nagkalain-lain ng mga rason nga dili makabayad. So akong advice para daghan pa busalig sa tuwa kung mangutang ta, or daghan pa kumpanya or mga lending corporation or mga bangko, cooperative nga musalig sa tuwa nga kita mangutang, dapat good payer kita. Oh nya akong ibalikon nga dapat kanang imong utang minus na gina siya, murag expenses ba sa imong kita anang simana. Nakoy mabantayan po sa akong mga sakop sa construction. Hilig na sila term overdraft daw.
Overdraft ka. Murag 10 pesos na lang mabilin sa isak semana kay ang asawa lagi magsige og utang niya. Kung mangutang gani mo na mo'y notebook nga aha ko nakautang ana ba ilista. Ilista niya pila pud inyong kita ana nga semana or bulan para mahibal-an ninyo nga napa mo'y bilin. No, di kay ang nangutang mo ibay mangutang na pud og ibayad na perte. Nababaon ta sa utang ana. Mo nang dili na lang ta kay numdum dayon, no? So importante nga responsible po ta sa atong mga utang. Unya, sabutin ninyo. Sabutin ninyo nga ba na asawa, sabutin ninyo nga unsa inyong utangon, dili kay ang isa ray nay balo. No? Importante nga magsinabtanay mo ana kay kamo may makapahimulos. Importante ang ikaduha na kong i-advise, importante sad ng communication ninyo sa about sa inyong financing. Kinsa ba ang inyong treasurer or kinsa ba ang maghawid sa kwarta or kinsa ba ang mag-liquidate, yun na. So importante na siya sa pamilya kay naman pud na ang kuan diha, mga management ba sa finance, yun na ang aspect. Okay. Okay, yung problema pati naging daghana siguro naningil. Okay, pre. Okay, salamat kay sa imong kuan ha. Salamat kay sa imong padala. Oh. Unta na ako yung nahatag nimo nga tambag. Okay, salamat kayo.